sa edukasyon karon sa mga bata para nimo, okay ra sa mga bata or naglisod sila? Kuan, para nako no, doon na siya ay pros, doon na sa siya cons, doon na sa siya ay nindot, doon na ibati. Sama karon no, nga doon na natay kanang gitawag og information superhighway o kanang internet o atong i-google ang mga answer. So ang pagkuha sa mga answer sa mga bata karon dali na lang, no? Kay labi na katong doon ay internet sila hangbalay, dali na lang kayo pag-research sa mga answer. Mo to akong giingon nga pros, no, sa kuan karon nga panahon. Ang nakabati sad kay tungod sa kadaghang gadget, daghan ang tentasyon sa mga bata, no? Mo na challenge sa mga ginikanan, natong mga ginikanan kay mga bata karon duwa more on naana sa mga gadget, naana sa mga mobile phones, labi na katong smartphones, no, naana diha unya. While karon nga, let's say karong pandemic, ang mga bata wala pa face to face, kanang adto gid sila sa classroom nga mosulod, so ari sa online, so daghay na yung mga distraction kay naaman sa internet, na ang YouTube, na yung mga duwa, so matintal gyud, no, ang mga bata sa pagduwa, imbis nga mag-answer sa ilahang module sa amo ang panahon, sa ato ang panahon ng bandin sa way back 1936, wa ta kasi nati kanang internet. Ang atong mga questions, labi na nga adunay mga assignments si ma'am, ato yun nang adtoon sa library or mubasa gitag mga newspaper, isip source sa atong mga tubag. So kita kuan kita pagpangita sa tubag nya, wala may mga, ang duwa sa una dili man nga nagkaroon nga na lang sa mobile, more on physical man. So ay labi na katong makaginikanan kag mga kuan, di ka kaduwa og di pa ka makatugways baka, makaguyod sa imong kanding, makalaog sa imong baboy. So mo na naka-advantage po sa unang panahon ng bandin kay before baya sa una dili ta mo uli kung di ta mo hapit og library, kay di ta mo hapit wa jud tay assignment, tinuod na kay wala pa man ang Google sa una, dictionary, kanang gitawag nag information superhighway, kay karon man ang mga daghan pod og kanang mga obstacle, daghan pod mga challenges, like mo lagi na kanang mga Facebook, online, TikTok, TikTok, mga duwa, labi na kanang Mobile Legend, no? Mga bata ana ang bisan pag dili bata, no? Ni duwa lang guguan na kay sa una. Pero nakaduwa jud ko sa una, nagtabanog, nakaduwa kog syatong, kanang gitawag og kasing, kanang mga duwag kaka. We make good use siguro sa atong mga technology karon, pero kinahanglan pa na siya mga igong mga pagtuon, kay para unsaon siya nga ang mga teknolohiya karon mas makatabang pa sa pagtuon sa mga bata kaysa makahimo na hinuon sa ilahang hindrance sa ilang pagtuon, sa sabot hindrance ng babag sa ilahang pagtuon. Kita mama kinahanglan sad ta makamao kay ngano. Ingnon niya ta sa atong anak nga, ma, mangayo ko para bayad sa Facebook. Luy kay itong mama nga di kay baw, di ba? No, mayuan tas. Ay noon kita nagdako man ta sa, ako makaingon ko nagdako man ko sa kanang mga ng panahon nga diin namugna yung tanang tinunto, mga kuan sa eskwelahan. So di na gyud ta mailad kung ingnon ta sa atong anak nga pangayuan tas ilahang lighting project nga gitawag nila Sunmig Light, no? Di na kita mailad ana. Labi na katong do na ilahang field trip sa SM, no? Di ta mailad ana. Kay nagdako man sa tanga kuan sa ato ang kuan, pero noon wa tay teknolohiya sa una nga sama karon, alag nga na imong gikuptan ron kanang cellphone, gihimo nimo nga pag-record sa ako ang mga ipang storya. We have to
adapt unsa ang mga improvement nga make the good use of. For example nga ang mobile phone man gud usa sa mga advantages niya kanang labing naay imong anak in case of emergency makatawag na nimo dahil naka sa kuan mo tawag na nimo imong anak or mo chat naman nimo galit ko kuangan ang akong baon nga ikaw nga naasad kay high-tech sa kayo, kamahusad ka mo response na yon nga in a high-tech way, padana ka, ay kabala ka nagpadana ko ni mog 5 pesos sa akong GCash. Kana? O, di ba? Na high-tech kayo, kuwangan og baon ng akong anak. So, may mong buhaton, dali ra kayo. I-online lang. O, anak, ako nang napada nimo sa Paymaya, GCash, or sa bank to bank. O, bank ka na, bank to online transfer na. So muna yung mga nindot nga pamagi sa paggamit sa kuan. Pero muna awhag na to sa kanang mga nagtuon gyud nga na labi na nga tong departamento sa edukasyon nga tun-an pa gyud tun-an pa gyud siya. Kita di man ta eksperto pero muna yung mga atong nasinati na experience nga labi na sa ato ang mga anak nga dapat kita mga mama magwais ta i-control jud nato, di ba? Wais, Mrs. I-control jud nato ang paggamit. Tinawad ka na naman. Samaan kung anak nag-project, kinahanglan kita mo tabang sa itong mga anak karon kay di na to giyahan, makuan sila malunod sila sa ka-high-tech sa panahon karon. So like for example kung anak ganahan ang maestra nga i-video tula. So akong gitudluan, nikanta sad ko nitol ang tula akong gikanta nga mo may requirements pod sa mga anak ko. So anan siya usa na sa kanang mga tips nato nga unsaon na to nga atong mga anak dili malunod sa ma-motivate sila. Instead ma-motivate sila pero gamit gihapon ang moderno nga teknolohiya. Video man. So nigamit ang cellphone. Di na to sila sa pasagdaan nga sila lang. Dili gyud kay grabe ang mga kuan grabe ang mga so di na nato nahisgutan og unsa kamo na kay bawo na mo na anyway by the way no na may mga pangutana do na may mga willing tan mo kuan sa ato ang kuan lang makaya nga unsay mga tips ba ron mo tips ayon ang tips masyaw okay tay sure mo gawas ang 259 ayon na lang tips masyaw basta sure ta nang 259 basing ligasan. So balik ta sa nang bandin mao na siya at kuan og nay mga pangutana mo diha andam ni sinang bandin nga motobag sa kaya na mo kay di man ta mo claim nga kita eksperto pero base sa atong experience base sa atong knowledge so diha na to ibase ang atong mga tubag. Okay nang bandin? Unawa, libre lang ngapin, hindi nakakasawa. May dahon sa musikiyot makata, na alay ay himigat tula. Kaya kailangan na ingatan, kung kinakailangan, huwag pabayaan. Upang mabuksan ng kabata ay maging kapaki-pakinabang. Saan naman na? Nanaka-idea. Ang bayan kong Pilipinas sa tiba. Paminawang ang bayan kong Pilipinas niya. Rhyme lang. Ano ko ba? Rhyme lang. Rhyme lang. Ang bayan ko'y Pilipinas. Lupang gintot bulaklak. Di mau ate. Ang bayan kong Pilipinas. Lupain ng gintot bulaklak. Pag-ibig nasa kanyang palad, nag-alala ng ganda nilang at sa kanyang ni at ganda
dayuhan ay nahalina, bayan ko binihag ka, nasakdal sa lusa. Taas ka, may. Ibon man may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal nila, ang di magnasang makaalpas. Ibon ng... Diloy. Ay, din sa man. Kung karika kung kaking tong ting tang tong dirita tong tatita tong tong tang ting tang tong ding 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 papit